Ilha og sayri ang karaang pulong. Ang karaang pulong Cebuano Binisaya nga makatunan nato sa ebanghelyo karon ning adlaw nga Martes, mga igsoon, mao ang pulong nga laglag. Gilaglag or paglaglag. Unsa ba imong tuyo Hesus nga nasarit non? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Mo nagiingon sa ebanghelyo karon. Timan sa Binisaya, lain-lain ay luglog. Lahi po tong loglog. Loglog is kanang gitusok nga sod gawas. Yung lugloga na. Lugloga na kay naghas diha nagbitin nga tagoan ang maong buho. Luglog to. Kining laglag is sa English pa to destroy. Mao na sa English version aning ebanghelyo karon, have you come to destroy us? Ug yung gani nga laglagon mo, buti pasabot bungkagon. Og laglagon ang katawhan, bungkagon, patibulaagon, o niya, kanang di na mahitibuok mo na ilaglag. Ang gilaglag ang ilang nasod, buti pasabot, the country is destroyed. Giguba ang gobyerno, giguba ang mga tao, giguba ang mga institusyon, mo na kining gubat, kining gira, dautan gyud ang gira. O nang ang gira, di gyud maayo, kay nga naman, ang gira makalaglag og nasod, makalaglag og katilingban, makalaglag sa katawhan. Hinaot nga, di kita laglagon sa Ginoo. Inigabot sa silot o inigabot sa adlaw sa paghukom. Maningkamo ta nga makapuyog maayong kinabuhi aron tigumon tas Ginoo sa iyang kamalig sa langit o di ta laglagon. Laglag, tibulaag, bungkag. Maumaoran ni mga pulongan. Ila og sayri ang karaang pulong Cebuano.